asa man medyo ang ilang attention kay nasa drone no. Wala na ang drone. Kids, hello! So mag-start na tano. So before ta kisaganahan diri magduwa. Kisaganahan og mga prizes. Wala gamay lang ha. In Cebu City, we have Boy Bisaya. Paayong mo lang. That's right. So karong adlaw mga bata. Mga bata. Una, kaya kong pasaylo ng mga ikuha ka di pa kayo. Sudan na dapat kapag makali sila. So, sa tara mga bata, o sa ito kasulti nila. Salamat ng power, Boy Bisaya. Thank you. Mayo. Kapit naman ito masukod sa feeding program, sad. So, maita, mabusog na sad mo. Nalingaw na sad mo. Pasalamat sa ko nimo, sir, kaya sa pagka-enthusiastic na pagka-approach. Nalingaw na sa mga bata. So, mapasalamat ko ninyo, sir. Kanya, kita na ba ni next month? Okay, sample. Okay, itong pop-up doll ko nung musayaw si Boy Bisaya. Hello, sir. Okay, mga bata, isa may utudlo. Okay, kailangan musayaw tayo. Talented nga mama. Oo, Okay, di ba ali talented din sila. Sige. Tanaw na to, talented man kahani. Para matest na to kung talented. Sige ka mo, napa. 1, 2, 3, 4, 5. One more. Siya na po. Oo. O pala, kuha mo ka ng candies. Isay ko yung mga kinikanan po niya sa mumuli niya ha. Kaya medyo bay-bay man po. Asisan ninyo mga bata kaya ang lugaw medyo init. Sige. O, linya lang. Ay, pwede mo mabalik kung di mo kadala na ilugaw ha. Makadawat na mo.
Pasalamat mi sa Wizards Manpower and Allied Services Incorporation. Dili unta ni mo dayon kung wala ni go-organize sa Wizards Manpower and Allied Services. Mo pasalamat ko ninyo tanan sa atong successful nga feeding program. Mo pasalamat sad ko sa atong subscribers sa Facebook nga gibayad og monthly subscription para naatay iamot ani atong feeding program. Tungod nila nakaabot ta og ingon ani nga mopasalamat sad ta nila nga naatay pangpakaon sa atong mga street children. Pasalamat ta and shout out ni Aldong Ramos, Pixie Jill Nesquino, NN Jan Sabe, Yasu Gold, Mark Holaisan, Trebu, Ken De La Victoria, Neil Rosalan, Michael Rios Sepilo, Robert Satumbaga, Regine Jean Lawas Halili, Bong Panyales, Jard Lumahad, Jomel Calape, Ana Marie Yamashita, John Apas, Analu Villamor Lorenzana, Zern Bay, Roseville Calibo, Kathleen Satumbaga, Bansoy Itol, Jeff Arcelo, Dayunan Mag-Anuay, Esco Ronaldo Bagab, Studio Ray Zara Zara, Sheila May Wickmans, Edward Duran. Salamat kay ninyo tanan. See you next month.